Gulat ang nanay. Hoy, nagkutsa mo niyo! Berenjen! Ay, Berenjen! ako bang sige makagsingkit din ha. Di nang imo nga bata. Nasgawas tanawa, nagmukmok na sad. Be, dali lang. Tanaw na akon sa bintana. Dako ang bintana. Nagamukmok na na bata ka akong nga bata. Oh, baw. Tanawa, Baw ang akong nga bata. Perti ka gwapa. lantawa. Magtaliko daw si Jisa. Magsadyo daw si Marian. Din pa nag-ilog. Siyempre sa mama. Mayo na lang kay Ba. nakahulma taging anang bata Oo, ang kagwapa. gani. Kung pwede lang gani, maghulma tagbalik para may upod siya. Himuon ta. Sige lang. Pag-usapan natin sa malamig na lugar. Jisa! Nay, tay! Naman na mo? Nay, tay! Umana mo, ah? O sabay, anong ginahambal mo nga nahuman nami? Gisingot lagi mo duwa. Alang-alang. Ano pa yung trabaho? Unsa papel? Ikaw bala, anak, ah. Kalabaw lang yung tumatanda. Pero yung si mama at daddy mo, super. Oo. Super lolo. Super. Soap number 5. Ay, kamusta ba na anak? Anong ginamukmuk mo? Nga, nagapagasuboy ka. Kay nakapanamo mo ginalingling ni nanay ni mo. Nga nga, magsige kag lantawan ng punong kahoy. Nay, tay. Gidamdam mo naman ang imong paglakat sa Cebu. Anak, musuporta mi kanimo. Paano na lang binay kung Anak, tay, kaya ano, pa namo ni nanay. Ano na lang abi kung kamo na lang titruwa. Aw, siyempre. Wala gid sang may magatiman sa inyo nga duha. Walay problema, anak. Gamay naman lang migkaon. Siyempre. Wala man ako nagakabalaka sa inyo nga kaon na eh. Pero ang ginakabalaka ko, Ano ang gikabalakan mo? basi Hambal ka maabot na mo. ba lang time nga magsakit ka mo duha. O, simba ko. Wala sang may magatiman sa inyo. Wala sang may magtanaw-tanaw sa inyo kay tungod nga idara na mo. Anak, Anak, di ka maghambal sang amo sina. Bata pa me. Bata pa mi, galupok ang hagi. Kung sa pahunit-hunit lang, mahunit kami ni tatay mo, pero mapagros kag mapagsik pa kami. Mabato pa kami gus abanay. Nay, tay. Tinoon. Real talk naman lang ni Nay kag tay. Sige. Pero, nagduwa-duwa pa abi ako. Pagtulo-tulo. Kung di ka gusto duha-duha. Ang boyfriend ko gani, hindi man magsugot nga mapalayo man ako sa iya. Kay kuno abi, Di ka mapatay ng boyfriend mo. Mangita lang nagpaagi na. Ambal niya. Mas maayo pa magbulagay kung magpalayo ako. Unsa ko no? Kag among inagabang subo ako nga nagasamtang nagatanaw sa dako nga kahoy. Anak ko laman tayo dako nga kahoy. Tay, may hara kita sang kahoy. Pero wala dako nga kahoy. Gamay nga kahoy. Ginadumdum ko lang ang amon maayo nga inagyan dira nga kahoy. Di na na nga kahoy. Masig kung pwede, dalon ko na lang ining kahoy. Ayaw. Ayaw kay wala na pasilungan ang atong kabaw. Kagisa pa, tay. Inay. Masubukan gid ko. Anak, hindi ka magkasubo. Kay bisan pag nagaralain man kami ni tatay mo. Maluoy kami sa imo kay hasta subugan na, wala ka pa malutas. Nagkakamalaga kami tatay mo sa imo kay basin. Pag-amuntik na. Magutman ka bala. Umigawan na kay wala ka pa nalutas. Wala ba na'y problema? Kung wala pa nalutas, pwede man ka makabakal dihag botelya pang bata. Nay, tay. Amo magani ni ginakabalakan ko kaya sa subong wala pa ako malutas. Breastfeed ne? Oo. Ang dama ya. Panda. Kanang imuhang Hindi ka magkabala. wala galutas. Mapuna isa sa kong gina-problema, anak. Nga man, tay. Kanang wala pa ka nalutas. Kaya pa ko'y kompetensya kay nanay nimo. Good morning! Ay, tatay, wala. Wala mo ganit, tay. Mapasagot ka, tay, nga. Musugot ko nga wala ka na kag siba. Malakaw ako. Hindi, anak. Pero wala na ko'y kompetensya. Anak, bisa mabudlay sa akon bilang nanay mo. Pero sa nayon ko na ikaw nga wala sa akon tupad. Hindi ka ba kamalaka? Bisan wala na. Hindi na ka pinaagay sa akon. Ano man si nanay mo? Ano man si nanay mo? Anak. Tama. Ako'y mag-alaga sa inyo. Ay, tay. Kaming duha Pangasubo ka? Hindi ba lang pabigyan ko na ikaw? Nagkalima na. Naghirit ka pa. Mahisla ka pa. Pero okay lang kay... Tungod palangga ko ikaw. Ipagbigyan mo ko, di ba? Ipagbigyan mo ko. Okay ka na sa to, ha? Okay na. Basta kunikulangan ka pa. Okay na ko. Ari tubig. Salamat. Okay ra ka, ha? Okay ra ko to. Sunday tabo na to kay na. Ang luspad ka ba? Ingani gini siguro. Sige lang. Bisa maginano ka, bala maginano, hindi ka magpa-hospital. Amo man ang naisip ko. Sige lang. Madala pa man na sa ngampol, hindi ka magkabalaka, may balon ako kaslakag lang po na iya. Pero, Gusto na lang akong prangkahon ka. Kung gusto mo ha, bulong sa banog-banog. Bukol-bukol, katol-katol, kagit-kagit. Di ka magkabalaka. Ako ang bulong mo. Salamat. Kalotan be! Kalotan be! Salamat pero Kabalo ako sa kung anong ginapaligpan mo kag ginapangasubo mo, George. Hindi pagpunggi ang imong kasubo. Igaab! Isinggit! Aron mahawasan ikaw sa imong ginapatiyag. Ako ganina kapag kasubo man. Nabalitaan ko nga malakat ka kuno sa Cebu. George! Hindi ako manglakat sa Cebu. Masakay ako. Tangi. Bring that ass back like a boom. Masakay ko pa. Libaton ko. Nagasubo ako tungod kay nabalitaan ko nga mosakay ka pa adto sa Cebu. George, kung pwede lang gani, talon ko ini. Kung pwede lang gani, talon ko ng imo, kagibilin ko ning akot sa imo. Anong imo? Anong imo? Ang imo smagol. Tani, Aron nga, bisan dito ako, George. tani magbago pang imong una-una. Tuwara ka lang sa tupad ko. Tani magbago pang imong una-una nga dili ka magpadayon dito sa Cebu. Gusto ko ginabi, George nga. Malakat ako dito kag si tita. May gusto ka ni tita kay tungod may maayong oportunidad dito. Isipon mo, George. Isa ka oras ko na dito, 500. Ano yung trabaho niyo? Tik! Kung maka 8 hours ako, may 4,000 ako. Makatipon gid siguro ako kang makapundar. Anong obra mo dito? Anong obra mo? Basta, bali tita. Sa karnian daw. Patay. George, i-grab ko na lang na. Paano ako? Kinugon ko, makaplastar ako dito. Kuwaon ko ikaw. Si nanay. Si tatay. Si ate, si kuya, kang among silingan. Silingan. Kuwaon ko kamo, basta makaplastar lang ako dito. Pero paano ako? Kaya kanugon ka, hindi ka magkabalaka. Paano ako pag-abot mo sa Cebu kung may makita ka lalaki? Wala ako nang may makita nga iban, George, kundi ikaw lang. Kaya ko piyungan ng mga gwapong ang mga lalaki pag-abot dito. Kay tungod, ikaw lang ang ari sa sulod sa akon kasing-kasing. Tandaan mo yun na, George. Ikaw lang ang akon kag imo lang ako. Imo ako. Ikaw ako. Boom! Parang neneng B. Sigurado ba na? Tandaan mo yun na, George. Sigurado ba na? Sigurado. Gusto mo, pirmahan na kita. Gusto mo, pagawa ko mag-alin, pirmahan na kita. Kag kung sino magsupak sa aton inistoryahan kag pinirmahan, magabayad sang 10,000. Amo ako sinakatampan sa pagpalangga si imo, George! George! George, kung saliin ka man subo! Sabi ko na istorya ba sila, nawala na eh. George! Wala pa natapos ang istorya. Nawala lang lalaki, di naman kaya. George! Nagunsa ka dira sa ilamunan! Naglain ang tiyan. Naglain ang tiyan ni George ang dami. At wala, nagdagandaga na oh. Mauli, nangita nagbanyo, naglain ang tiyan ni George. George! Pagbalo ng papel.